kaso sa dengue sa Lapu-Lapu City nagsaka. Sukad buwan sa Enero, siyam na ang natalang nakalas. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangan karong gihaya sa ilang panimay sa Suba Masulog, Barangay Basak ang 10 anyos nga si Sinji Sasil. Siya na ang ikaduhang bata nga taga Suba Masulog, Basak nga nakala sa dengue karon lang tuiga. Nakasinati sa taas nga hilanat si Sinji Marso 29. Gipainom ni Margie ang iyang anak og tambal sa hilanat apan wa gayud mulurang ang temperatura niini. Hinungdan nga pagkaingon ugma gipahiling nila kini sa usa ka doktor ug nasutang naigo gayud siya sa dengue virus. Apan taas pa ang iyang platelet count. Apan paglabay sa usa ka adlaw, gasakit na ang tiyan sa bata ug gabalik-balik na sa CR. Dinhi nahukman nilang ipa-admit sa hospital apan padayon nga nibati ang kahimtang sa bata. Ug niadtong Domingo sa kadlawon, nakabsa na kini sa kinabuhi. Paggawa sa doktor nga siya nga kanang naay lisod jud kayo isubay imong anak ma'am kay nakabuto naman gud ang kanang yang organ sa ilawom baka isog kuno ang kagaw nga gusto kong anak. Sakit palandungon sa magtiayong Margie ug Edward sa kalit nga pagtaliwan sa nag-inusara nilang anak. Apan anam-anam na nilang gidawat ang hitabo. Sa ang taman nga kung pagbuot sa Ginoo nga kuaw na siya di minsan ta kapugong gud ana kay lumalabay ra man taning kalibutan lagi. Sa pakisusi, nasuta sa mga barangay health workers nga nagtipunog ang daghang mga kahoy, mga ligid ug mga basura sa luyong bahin sa panimay sa Baneng Sasil nga gituhuang gipuy-an sa mga lamok nga may dengue. Nasuta nga ang mga pinundok nga kahoy iya sa usa ka kawani sa Basak Barangay Hall. Ato nagaundok nga basura didto, amo na tong ipahibaw sa tagtungod para mahibaw siya nga basin diha gikan ang lamok nga nag-cause of dengue. Then amo na po na ipahibaw sa city sa sentro or sa among sanitary inspector. Kay once na sila ma-report na namo, ma-aksyonan gyud ayo na. Nabalaka ang mga residente sa dapit nga kung kini dili matagad, posibleng musaka pa ang mga kaso sa dengue sa dapit, ilabi na kay pila ka adlaw nang nagsigi og uwan-uwan. Sa phone interview, gipahibaw ni Kapitan Isabelito Dainarla nga gitawagan na niya ang maong kawani sa barangay, kinsa misaad nga palimpyuhan niya ang dapit. Sa data sa Lapu-Lapu City Health Office, siyam na sa 254 ka mga kaso sa dengue karong tuiga ang nakalas. 56 niini sa Barangay Basak nga mao'y labing daghang kaso sa dengue. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.